Si Jesus ang Mesiyas. Gipadala sa Dios si Anghel Gabriel sa Nazaret, ngadto sa kabirhen ginganlag og Maria, sa gipanaaran nga ikasal kang Jose nga kaliwat ni Haring David. Miingon si Gabriel ni Maria, maghimaya ka Maria, ang Ginoo anaa kanimo, iya kang gipili. Si Maria wala mahimutang sa ipasabot ngadto mga pulunga. Apan si Gabriel miingon, ayaw kahadlok Maria, kay ang Dios nimuot kanimo. Gimahal kaniya, manamkon og magsabaka og batang lalaki, imo siyang hinganlan og Jesus. Mahimo siyang bantugan og tagon sa anak sa kahitasan. Nangutana si Maria, unsang pagi kini mahitabo? Wala ako'y nailhan nga lalaki. Mitubag si Gabriel, ang Espiritu Santo ang gahom sa kahitasan mukunsad kanimo. Sa Dios walay butang nga dili mahimo. Unya miingon si Maria, usa lang ako kasulugoon sa Dios, matuman kanako ang kabubuton sa Dios. Lucas Kapitulo 1, versikulo 27 hangtod 38. Si Jose taong matarong og Dios nun, iyang namatikdan nga si Maria, ang iyang pangasawunon, nagsabak, kay iya siyang gimahal pag-ayo og dili niya sa gustong pasakitan. Naghuna-una siya nga makigbulag kaniya sa hilom. Niya nang gabhiuna, nakit-an niya ang sinugong anghel sa Dios. Ang anghel miingon kaniya, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok. Dawata si Maria nga imong asawa, ang batang iyang gidala gikan sa Dios Espiritu. Manganak siya og batang lalaki og hinganlan og Jesus. Kay iyang ibalik ang mga tao ngadto sa Dios. Mao nga ang mga gipanulti ni propeta Isaias matuman. Tan-awa ang birhen manamkon, manganak siya og batang lalaki og hinganlag Emmanuel. Ang iyang ngalan nagpasabot ang Dios ania kanato. Mateo Kapitulo 1. Nadtong panahona naghari sa Roma si Emperador Augusto. Mihatag og balaod ang tanang tao na muyo sa atong gingharian kinahanglan magpalista sa senso. Tagsa-tagsa didto sa lugar nga gigikanan sa iyang pamilya. Gidala ni Jose si Maria ngadto sa Belin, ang syudad nga natawhan sa pamilya ni David. Didto si Maria nanganak og batang lalaki, ang iyang unang anak. Iya kining gilampinan o gipahiluna sa pasungan, kay wala man sila lugar sa balay sakanan. Dool sa Belin, dihay mga magbalantay sa karnero. Miadto kanila ang sinugo sa Dios. Nalukob sila sa silaw sa iyang kahayag. Ang mga magkakarnero nangahadlok, apan ang anghel mingon, ayaw kahadlok. Akong gidala kaninyo og sa tibok katawhan ang mahimayaong balita. Karong adlaw didto sa syudad ni David, ang manunubos na tao, siya ang Ginoo. Mailhan ninyo siya sa ingon niini. Usa ka bata nga gilampinan, gipahigda sa usa ka pasungan. Sa kalit mitungha ang daghang anghel sa sibsiban ng lugar. Gidayeg nila ang Dios og misinggit. Didto sa langit ang mga malipayong awit giawit sa Dios, og sa yuta ang katawhan adunay kalinaw tungod kay gihigugma sila sa Dios. Unya ang mga magbalantay nag-inusara na usab. Miingon sila sa usag-usa, dali mangadto kita sa Belin og tan-awon ang hitabo didto. Nagdali silang miadto og nakita nila si Maria, si Jose og ang batang naghigda sa pasungan. Ila kini nakita og giasoy nila suban ang gisulti sa Dios mahitungod sa bata. Ang tanan nakadungog natingala. Si Maria sa laing bahin nagtago nining tanan sa iyang kasing-kasing nga namalandong. Namalik ang mga magbalantay uban sa ilang mga karnero. Nag-awit sila og pagdaig og pasalamat sa Dios sa tanan nilang nadungog og nakita. Sa walo na kaadlaw ang bata, ginganlan siya sa ngalan nga gisulti ni Gabriel, Jesus nga nagkahulugan, ang Dios nagluwas. Lucas Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 21. Sa panahon na tao si Jesus, si Herodes ang nangulo sa Jerusalem, isip hari. Unya ang mga manggialamong tao nga gikan sa silangan miabot sa Jerusalem. Nangutana sila, hain man ang bag-ong gipanganak nga hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang pagsubang siyang bituon sa langit, miyanhi kami aron mo yukbo kaniya. Pagkadungog ni Hari Herodes niini, nalisang siya. Ang mga namuyo sa Jerusalem mibati usab sa maong kakulba. Si Herodes mipatawag sa mga pari o sa mga magtutudlo o manggialamon sa balaang kasulatan. Gipangutana niya sila, asa man ang Mesiyas, ang manunubos ipanganak?
Mitubag sila, ipanganak siya sa bilin. Mao kana ang gisulti ni propeta Mikiyas. Ikaw bilin sa yuta sa Huda, usa ka bililhong syudad sa mga prinsipi, kay natawo kanimo ang mangulo og magdala sa lungsod sa Israel. Gipadala ni Herodes ang mga manggialamong tao ngadto sa bilin. Lakaw kamo, pangita ang bata. Kung inyo siyang hikitan, sultihidayon ako aron moadto sab ako og muyukbo kaniya. Sanang lakaw na ang mga manggialamong tao, ang biton nga ilang nakita sa silangan migiya kanila. Mihunong kini sa ibabaw sa dapit nga natawhan ni Jesus. Nalipay sila pag-ayo. Misulod sila sa balay. Nakita nila si Maria ug ang bata, miyukbo og misimba niini. Unya mihalad silang mga gasa, bulawan, insenso og mira. Niya nang gabi una, gisultian sila sa Dios nga dili mo balik ni Herodes. Mao nga mibiya sila balik sa ilang nasod agi sa laing dalan. Mateo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod 12. Pagkagabi, gimanduan sa Dios si Jose, pinagi sa damgo. Bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan, ikyas ngadto sa Ehipto. Ug pabilin kamo didto, hangtod sultihan ko kamo. Gusto ni Herodes patyon ang bata. Sa tungang gabi, mibangon si Jose ug milayas paingon sa Ehipto, uban si Maria ug ang batang si Jesus. Apan matikda ni Herodes nga ang mga manggialamon wala mo agi og balik sa Jerusalem. Nasuko siya og nagsugo nga patyon ang tanang batang lalaki sa bilin og sa palibot sa siyudad nga wala pa mo edad og 2 ka tuig. Wala madugay, human mamatay si Herodes, ang anghel misulti kang Jose sa damgo. Bangon, dad-a ang bata og ang iyang inahan, balik kamo sa yuta sa Israel. Mibangon si Jose, mibalik siya sa yuta sa Israel, uban si Maria ug ang batang Jesus. Namuyo sila sa Nazaret. Mateo kapitulo 2, bersikulo 13 hangtod 23. Matag tuig, ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem para sa pitsa sa Pasko. Sa dihang si Jesus, napulog 2 ka tuig na, gipauban nila siya. Pagkahuman sa pista, mibalik sila sa ilang balay. Si Jesus sa laing bahin nagpabilin sa Jerusalem. Ang iyang mga ginikanan wala makamatikod niini. Nangita sila kaniya sa ilang mga parinti o mga higala. Sanglitula nila siya makiti, mibalik sila sa Jerusalem. Gipangita nila ang ilang anak sa tibok syudad. Sa ikatulog ka adlaw, nakita nila siya sa templo. Si Jesus naglingkod uban sa mga manunudlo sa balaang kasulatan, naminaw og nangutana siya kanila. Natingala sila sa iyang maalamong pangutana og mga tubag. Sa nakita na siya sa iyang mga ginikanan, sila naguul pag-ayo. Ang iyang inahan miingon kaniya, "Anak ko, nganong imo man kinigibuhat kanamo? Ang imong amahan ug ako nangita kanimo nga nabalaka." Si Jesus mitubag, "Nganong gipangita man ninyo ako? Wala ba kamo masayod nga gikinahanglan ako sa balay sa akong amahan?" Unya mibalik si Jesus uban kanila ngadto sa Nazaret og nagmasinugtanon. Lucas kapitulo 2 bersikulo 41 hangtod 52. Si Juan, ang anak sa paring si Zacarias og ni Isabel, nagpuyo sa kamingawan. Sadang gitawag siya sa Dios aron himuong iyang sinugo. Si Juan miadto sa dapit duol sa subang Jordan og miingon sa mga tao, "Ayuha ang inyong mga binuhatan, pagbag-o sa inyong kinabuhi, pagpabunyag kamo sa Jordan, aron pasayloon sa Dios ang inyong mga sala." Mao kini ang gisulti ni propeta Isaias. "Usa ka tingog misinggit sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan sa Dios, tulira ang agianan para sa Dios. Ang matagwalog musaka, ang mga bungtod o kabukiran mapatag, ang mga liko-liko nga dalan matulid, ug ang mga libaong mahapsay. Ang tanang katawhan makasaksi sa gasa sa kaluwasan sa Dios." Isaiah kapitulo 40, bersikulo 3 hangtod 5. Daghang mga tao ang miadto kang Juan sa Jordan. Nagpabunyag sila kaniya og nangutana, "Unsa may among buhaton?" Mingon si Juan, "Kinsa kadtong adunay 2 ka sapot, ihatag ang usa sa walay sapot. Kinsa kadtong adunay igong pagkaon, kinahanglan hatagan niya ang gigutom. Sa mga maniningil og buhis miingon siya, ayaw pasubra ang inyong pagpaningil. Og sa mga sundalo, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo panghadlok ni bisan kinsa, pag malipayon kamo sa inyong suhol. Daghan ang nagtuo nga si Juan mao ang Mesiyas, ang manunubos.
Apan miingon si Juan kanila, ako nagbunyag kaninyo sa tubig lang, sunod kamo kanako. Ang mas makagagahom pa nga kang kinsang sandalyas siya magbunyag kanimo sa Espiritu Santo og sa kalayo, siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo og sa kalayo sa paghukom. Lucas Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 18. Sa nag-edad na si Jesus og katluan katuig, miadto siya kang Juan sa Jordan. Nagpabunyag siya. Pagkahuman nag-ampo siya. Yan ang higayuna, miabli ang langit ug ang Espiritu Santo. Mikunsad kang Jesus sama og salampati nga naglupad sa ibabaw. Usa ka tingog ang namulong gikan sa langit, ikaw ang akong mahal nga anak, gikahimut-an ko ikaw. Lucas Kapitulo 3, versikulo 21 hangtod 23.